Hilak na yung bata. Ato sa itong tanaw dito atong manukan bidaghan na batog itlog. May na lang ba? Ka-harvest tarog mga 5 ka 3. Fights na kayo. Thank you, Andre. Ito ta. Ito nga suna eh. Suna sa itong pultrihan eh. Oh! Nasa lika diri. Unang ka diri. Sa mo, wakang mangharvest ko sa kong itlogan diha. Imo ba yung gibiyaan gapo na? Awa na. Antalang ka na ko. Wag gibiya ka diri sa manukan. Oh, nga naman dig maagi ko nga naamasa dito akong kuan bi. Bantay mga mahali na akong itlog ha. Ikaw diri mong pasingin na. Ah, nakoy dagang itlog, pasudla ko. Dagan na yung mga itlog. Dagan, padaghan na ita. Oh, Oh, bantay ka. pila ka 3 ato makuan. Ah, sud diri. Sige panghambugan na imong sige kag panghambugan na imong mga manok mga piso pa na. Iso ba taon tanawa ra ko na? Ah, gagmay ka nag itlog imong manok. Tagkato ng binugok. Bugok. Ay kung kuan na kato ng mga binugok nga itlog. Awara ko na. Maligya kag binugok, di na mahalin mo ang itlog. Ano ba nang itimanan ba? Basig mawaan na pa niya. Atura dito. Payilo-yilo pa na imong sudlan na no. Diri dito. Na mga itlog nimo mga gagmay kayo. Ay na makuha na mawaan na akong itlog dra. Dito. Oh, gagmay kayo na. Mawaan na. Tubaw biya ko na. Na. Dito. Ba, wa pa may nalutas, imong nang gipaitlog, wa pa may nalutas, tanaw ang itlog oh, bati, mga bati. Tanawa to yung mga manok dito. Wala to yung itlog. Nga ako. Bigyan na nagana itlog oh. Ah. Tantanawon diri atong manukan bi. Mo ni karaan. Tanawa oh. Kumpara ni. Kumpara ni siya ha. Oo, siguro siya makapildi siya na ako ay. Kadagana na itong itlog oh. Napagani oh. Tubong ka magapildi ka na ako ha. Tuog ro kapildi siya eh. Nadagko ka ng itlog ka oh. Tulong-tulong na nakukuha para madali ka kay ibay ni. Kung yung mga itlog ng gagmay, kay daghan. Itlog pa mo nok. Itlog pa mo. Pagpuluo na lang yan ako kay. Nawanta sa pildi itong mananap dito. Pila naman ka-tray mo nakuha diya? Ay, kuha ay. Apa dito? Bantay ka ron ma. Sus, kagamay pa na imuha diya. Oy, mamsa man ka oy. Sa katrio, imo. Maapsan ka na ko ron. Gaya puno na ba? Giniharam ka diya? Ay, ako ay. 5 ka 3 na ni. Napawa pa ko na man Andrea. Sus. Pagpuluo na lang yan ako kay. Nawanta sa pildi itong mananap dito. Few moments later. Uy! Ano naman na diya? Uy! Awara ko niya ko oh. Sa. Dua ka 3 o kuan. 15. Tanaw nang imo diya. Murag naburam na kabuk. Murag ginihaman ko. Murag na-apiki dyan ko ano ba? Magsawa na po ko ano mananap. Iya, 2 ka 3 to. Kung si kabukya ha? Piki ko ano. Nya, sa ka man. Kuha sa pagigot. Ha? Oh, sige, kuha sa ito gigot. Asa ka? Lipat na. Ilisan to ng gagmay. Kuha ka gigot. Kuha ka ka. Daghan din yung itlog na rin. Hilak na yung bata. Da. Pakiglumba pa, padaghan na ipa. Hildi man day mananap. Gamay ra day king yaha day. So man ay. Liham ni siya ito buntog ni mananap. Asam.
Wa. Tikas na po ni ba? Nawagtang yung mananap ba? Oy! Tang, wala yung daganan na ng mataa da. Uliham ng itlog buntog noon. Gani, be?